You are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning, good morning. Good morning mga kalungsuranon. Ang atong oras karon alas 10 na, ang takna sa kabuntagon. Nakabay gitipig ang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamot, adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon, panginlabot. Pamasin nga mahimo kining imbudo o sandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una, aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo, hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta og maayong buntag? Ani-ana sab kita nining atong tulumanon panginlabot nga mamisita og mudayon sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay gikan sa Lunes hangtod sa adlawng Biyernes, alas 10 hangtod sa alas 11 sa buntag. O karong buntaga, ika-5 na nining buwan sa Marso. Sa ato pa nagkaduol na gyud ang ang adlaw nga gipaabot sa uban. Ang kining mahal nga adlaw ug unya human sa mahal nga adlaw, hinaot unta nga sa atong kinasingkasing nga pag-ampo, ang atong umaabot nga pinili ay hinunta malampuson unta ug dili himuon sa kalinaw nga wa untay kagubot nga mahitabo. Ug unya ato sang iampo atol nining mahal nga adlaw nga unta kining medyo nagkasugli pa nga Kongreso ug Senado magkasabot na gyud unta. Ug unya hain ba ni anang resolution of both houses 6 ug 7 sa resolution of both houses nga gipasar sa Senado nga milusot na gani ang sa third ang final reading o kada sa 7 sa resolution of both houses nga ila sa Kongreso. Gani, makaingon ako nga manghinaot unta nga kining tanan nga mga nanghitabo pagkakaron. Labi na atong gihisgutan kagahapon ang nagkadako nga utang sa atong nasod ug unya nagtikadaghan nga problema, pastilan, nag-abot-abot, lonop o kini karong huwaw. Gani ni gibalita na sab adunay linog sa diin kadtong dapita sa Mindanao, sa Davao bakadto ug diin kadto nga linog na sab nga mura bang gisugog o gihadla gyud ta. Tingali pagpahinomdom sa atong mga politiko usa nga kalimtan lang usa ng politika. Ato lang usang tabangon ang mga problema nga giatubang nining atong nasod ng pagkakaron. Good morning sa atong mga kaigsuonan ng mga tigpaminaw dinhi sa Dakbayan sa Ormoc, sa unom ka mga munisipyo ug sa tibuok 4th distrito indan lang nganlanta ang unom ka munisipyo Albuera, Cananga, Matag-o, Palumpon, Isabel ug Merida, mga munisipyo ug syudad sa Rehiyon 8 sa tibuok Luzon, tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug ato sang panghinauton nga ang atong mga kaigsuonan nga tuwa sa gawas
sa atong nasod. Sa tagsa nila kaligukan sa panginabuhi ana sa unta sa maayong panglawas aron makapadayon in taon sa ilang mga tinguha nga makatabang pag-ayo sa ilang mga kadugo, ilang ginikanan igsuon kaparintihan nga niya nahabilin sa Pilipinas. So good morning sa tanan. Hala, maayo tingaling magsugod ayon ta niining atong hisgot-hisgot. Una, mahitungod lagi ining tinagsip sa balita. Ang numero uno nga nakuha nato nga tinagsip sa balita nga may kalabutan lagi ni atong palusot sa pagbaligya og bugas sa NFA. Gani ni atong Sabado si Secretary Francisco Tio Laurel Jr. may pahibaw nga monay nga kadtong giakusar nga namaligya og NFA sa selected nga mga traders gipagihangyo nga muhimo og leave of absence. Ug gani maingon-ingon nato nga sila si Bioko og ang iya pagali isang assistant gihangyo sad nga magkuyog sila pag leave aron nga ay ipakita nga mo hinunta why gipalabi kay kini kining ka-report mahitungod sa kontrobersyal lagi kuno nga pagbaligya sa bugas pinaagi man kini sa suwat nga pada ni pagayunan ang assistant man tingali kini ni Bioko no hain na ni siya tingali mo'y assistant ni Bioko ug unya siya may padangat og suwat lagi nga matud pa nga si Bioko may issue og memorandum nga nagtugot pagbaligya og 75,000 ka sako nga NFA rice nga mo total og 93.75 million sa pipila ka traders ilang pinili nga traders. Ug unya nagtuo ta nga mao na kadto ang sitwasyon. Pero sibo sa balita nga atong nadawat karong buntaga nga may kalabutan ni ining kontrobersyal lagi sa pagbaligya og bugas nga why bidding ug unya gipili lang ang mga negosyante nga gibaligyaan ang sibo sa balita nga atong napunit karong buntaga ang NFA administrator nga si Bioko og 139 ka mga empleyado sa NFA gisuspenso na gyud sa ombudsman dili kay gipalib lang sila kay si Bioko o gining 139 ka mga empleyado sa NFA gisuspenso sa ombudsman ug unya ang gipakanaog nga suspension 6 ka buwan ug unya maingon ta nga dunay investigasyon kaysa nakuha nato nga kasayoran na sab nga kining ginudahang pagbaligya sa bugas sa NFA pa murag himuan kuno nag-investigasyon sa Senado. Matud pa nining atong nakuha nga kuan ba nga kasayuran karong buntaga. Pero dili lang kay kini karon diay sitwasyon na. Kini nga giingon nga kanang usingan ining hisuspenso si Bioko ang NFA administrator si Bioko ug ang 139 ka mga empleyado sa NFA gisuspenso lang sa ombudsman dili kay kini raday sila imbestigahon kay dunay pangayo mga grupo sa mga mag-uuma sa Federation of Pre-Farmers pinaagi sa ilang national manager Raul Montemayor naghangyo sa Agriculture Secretary nangayo sa Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel nga i-appeal sa niining ongoing kining himuon nga investigasyon sa National Food Authority nga questionable nga pagbaligya ngadto sa mga negosyante sa mga traders nga may abot kuno billion of pesos worth of press palay dili ay kuan day kining pasi gyud ni nga gibaligya
during previous administration, sabi agi pa na ang administrasyon, pastilan di ay ning. Dili lang di ay bugas ang ibaligya. Hasta di ay pasi, di pamaligya ni ning nag-una nga mga NFA administrator. Ako ning gihisgutan karon kay ato ning napunit kay gikuyog nato ni ining balita lagi nga giimbestigar si Biuco o kining 139 ka mga empleyado tungod lagi ni ining palusot sa bugas. Ug ni ato lagi yung tiwason nganong kining pahangyo sa Farmers Group Federation o Pre-Farmers pinaagi sa ilang manager nga si Raul Montemayor nga ang nanghitabo kuno sa previous administration sa NFA himuan sa kunong investigasyon base sa report nga nadawat. It was grabe pa kuno kay niining gihimo nila ni Biuco. Mas grabe kuno kadtong gihimo sa nangaging administrator. Kay matod pa ni ining nakuha natong balita sibo sa report sa Pre-Farmers Federation pinaagi sa ilang national manager si Raul Concepcion si Raul Montemayor. Matod pa dire, what happened during the previous administration of NFA should be proved as based on the report we received. It was even worse. Mas grabe kuno. It was bigger, billions of pesos. Kay kining balita na nag-iimbestigar karon mudagan malani og pilahain na to. Ako naman to gisgutan kagadiya ang amount pila ka to ka milyon. Karon di ay kadiyot lang kayo atong lion arong gyandong nagi klaro nga komparison nga matud pa kining ila ni Biuco ug mga kauban nagbaligya lang ni sila 75,000 ka sako nga bugas sa NFA nga mo total og 93.75 milyon ngadto sa pipila ka mga negosyantes bugas. Pero kining gi-report nila na sa Federation of Pre-Farmers nila ni Montemayor, ni Raul Montemayor, mas grabe kuno matod pa. This is even worse, mas grabe kini kay miabot og billion of pesos ang kantidad. Ang stock kuno nga gibaligya kana pagyong kanang bag-ong gipalit unya gibaligya ngadto sa mga traders o ilang gipakita nga that di palay nga ang gibaligya nga palay ngadto sa mga traders 3 or 4 months after gibaligya kuno ngadto sa traders 3 or 4 months after 3 or 4 months after to make it appear that there was deteriorating stock. Unsaon pag atay tinuod gid ay tingali sab nino makaambitar ga bakak nga hinabalatian nato nga wa gyud kunay nang gawas nang mahuway diha sa NFA nga dili puno ang bulsa ug tinuod manggali muna bang hinauta nga kining investigasyon nga himuon ikuyog ni ining investigasyon nga gipasiugdahan karon ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. mahitungod ni ining gihimo nila ni Biuco ug mga kauban hinaot nga i-appeal kadtong si mayaging administrasyon sibo sa gi-report sa Federation of Pre-Farmers. Giingon pa gyud diri, he added that the whistleblower or NFA administrator for operation Limuel Pagayunan should also be questioned as he was assigned in marketing prior to the appointment of the embattled NFA administrator Roderico Biuco. Nahala, sa ato pa kini ay nag-report karon sa gihimo ni Biuco nga si Assistant Administrator Limuel Pagayunan kani adto di ay mao siya ay gi-assign nga marketing sa nanghitabo kining pagpalusot sa mga binilyon nga pres bag-o kuan ba gibaligya kuno nga bag-ong inani tingali nga humay unya gipagawas lang nga kini launa pila na kabuan ang milabay. So ato ning bantayan gyud ug unya matud pa
during the previous years, freshly purchased palay from the farmers were sold to private traders under the scheme. The document from the NAP were released 3 months or 4 months later, Montemayor said. Laurel has instructed Bioco and Pagayunan to both take leave of absence or be suspended. Kiniduha si Pagayunan o si Bioco kuanday gi-ordera na ni Secretary Laurel sa Agriculture nga mulib of absence of di ba suspendihon sila. Sos pagkanindot og maklaro gini aron nga mahunong in town sabang may kuyog ta niining ideya o pamahayag ni Secretary Laurel sa Department of Agriculture. Nga imbis kuno unta itabang ni sa mga pobre natong kaigsuonan, adto naman hinuon ihatag ni adtong mga dagko nga mga negosyante kining bugas sa NEP nga para man unta ni sa mga pobre lagi nato nga mga mangangaon, sa mga pobre natong Pilipino in town nga dili magani makaabot ni adang mga first class nga mga bugas. Mao nga naa kanan sa NEP mao madali nga makatabang pag-ayo. O niya gipalitan sa gina sa atong kagamhanan og inon ta igo-igo nga stock labi na sa panahon nga ingon ining dunay El Nino, dunay huwaw. So manghinaot lang ta nga kining out og gisgutan karon nga may kalabutan kining giingon nga investigasyon lagi manghinaot ta nga kining gihimo karon ni Secretary Laurel sa Department of Agriculture mo resulta gyud ug manghinaot sabta nga ang atong mga senador nga mo imbestigar niini kung tinuod manggali nga dunay investigasyon dili managana pag himog yun sa investigasyon nga klaro ug dili magpanagana kay kadaghanan ra ba aduna ra ba say pipila ka mga senador nato nga ang ilang termino matapos karon 2025 ug unya kini kunong mga senadora nagplano sad nga magpare-elect. Manghinaot nga inig apil nila sa investigasyon may plano man sila pagpare-elect kung makita nila nga dunay kahiwian, dunay mga binuang nga gihimo si bisan kinsa diha sa NEP ato gyud silutan og himuon natong ehemplo nga kung kinsa manggani pananglitag mga preso man mga tawhana ang mga bag-o unya nga mga opisyal nga magkupot sa katungdanan diha sa NEP doon na nay pagpanagana og kahadlok nga tingalig masunod sila sa gibuhat ni Bioco og mga kauban. So hinauta nga maayo sab gud nga doon na giklarong investigasyon kay kining tanan pulos pa man lagod ni mga pamasangil. O niya, ato mas mayo sa toong tagaag higayon kining duha si Bioco, si Pagayunan ug ang kining 139 ka mga ka-empleyado nagtuo man ko nga kining 139 ka mga empleyado kuha lagi ni mga sugo-sugoon na ni. Na sa ato pa kung man haapil manggali sila tungod kay nituman sila sa sugo, tungod kay lagi ang nagsugo mo may ilang boss sa opisina. So kining tanan indon ta hinaot nga kining mga gidudahan no kining mga gipasangilan pagkakaron maka-clear sa ilangan ug di manggali kaprubahan gyud nga tinuuray nga sila nagbuhat ni ana nga sa dan tubago nimo aron mahimo kang ehemplo nga dili na ang mosunod nimo dili na magbuhat og ingon ni ana nga hala. Salamat og hinaot nga kining atong unang isyu nga gihisgutan karon nga may kalabutan sa NEP mahimo kining dako nga indon ta isyu ug unya mahimo kining ehemplo sa mga nagsunod unya nga mga mukupot sa katungdanan sa NEP. Unsa may mahitabo ato na unyang paaboton. Hala. Hitler. Unsa ba? Sir Chichi. Klaro ba ang kwan diha? Yes, sir. Copy ra kayo. Klaro ra. Okay, sige.
Nahana, mo Continue. padayon ko. Mo padayon ako diri sa atong napunit nga mga balita. Ugo niya, ni asay kuan pa kining si Senador Cynthia Villar nga mao'y chairman sa agriculture may pahibaw sab nga dunay investigasyon ang Senado sa pagbaligya og bugas sa NEP ngadto sa pribadong mga negosyante nga why bidding. Hinaot sa bunta nga tinud-on sa din ni Secretary ni Senadora Villar kay tinuuray kung maingon lang ni ana kadali no pagka nga makadaghan kag kwarta mulingkod kalas NEP o niya sa pipila lang ka katuig wa na milyonaryo ka na pastang ninduta ug taga ang taghigayon parehas na ana pagkanindot pero di lang ko hadlok ta kay gabaan ta ni ana ug niya mo padayon sabta sa manghinaota nga kining investigasyon ni Senadora Senador Cynthia Villar kay siya may chairman sa Committee on Agriculture magmalampuson siya ug unya maayo sab nga kay di man sad ta mabasol di man sad ta makabasol niining mga negosyante nga mupalit og naiibaligya kay ang ilang masad nga makaganansya pero ang ato bang hidudahan nga wa ba kini sila maapil diyan ang giingon nga si Mr. Sabot ug si Mr. Porsinto. Kay kini gani si Mr. Kasabutan ug si Mr. Porsinto mo'y magkakuyog, agay, wa gitay daganan. Ang mga mata na'y palihokon, why tingog nga babati, wa na, daog na. Matod pa nila. Okay, nahana, ari na sabta, sa dain nga tinagsip sa mga balita, kay doon na sa tidaghan pang isyo nga hisgutan unya. Ang Department of Agriculture matod pa sa nakuha nato nga balita murag nagtuuna kung unsay kunoy klase sa tabang nga ihatag sa mga mag-uuma nga apektado sa El Nino. Well, mas mayo to no. Kalipay man nato nga ang atong kagamaan ang Department of Agriculture pinaagi ni Secretary Laurel muhimo og mga pagtuon unsa bagay kinahanglan kaysa pagkakaron di pa kaayo wa pa kaayo kinahanglan na dayon ang abono pero ang binhi pero andam na lang yun na ang abono o alabaw sa tanan kanang mga farm implements hinaot unta nga samtang wa pa ang ting-uwan kadtong mga depektoso na nga mga irrigation canal maayo na sa punta aron pag-abot sa human sa human ining El Nino wa na makatabang nagdako sa mga mag-uuma kanang irrigation kay usa man na sa importante kaayo nga gikinahanglan sa atong mga tanom ang tubig. So paabuton nato unsa ba kunoy mas maayo sa tingali nga atong konsultahon unsa ba ilang immediate needs unsa ba gikinahanglan sa atong mga mag-uuma nga maoy angayan nga dad-on ngadto kanila tungod ni sila nga naapektado niining naapektuhan niining El Nino nga naaman to ani pero pastilan pagkagamay ug unya ang nakaparat pagyud kay dunay mga area nga wa na gyud sa nagbunga na nagugom na ang umay sa bunga wa na malibsog kanabang piyasot itawon sa ato pa og galingon manggali na dugmok ang bugas niya na tungod lagi kay di man puno ang inunta ang bunga tungod kay lagi wa na may tubig so manghinauta nga matun-an sa pag-ayo sa mga taga Department of Agriculture unsa bagay kanabang dili kay matun-an mas maayo nga doon na sila consultation sa mga mag-uuma ug unsa bagay gikinahanglan pag-ayo nga tabang gikan sa Department of Agriculture. Okay. Ari na sabta sa lain nga tinagsip sa mga balita.
miabot na kuno og ari na sabta sa umaabot nga eleksyon kay lagi maingon diri nga murag nagsige na kusog kuno ang pagpangrehistro. Gani matud pa niining nakuha natong impormasyon, miabot kuno og 900,000 ang nagparehistro para sa 2025 election. Kini pamahayag ni kun impormasyon nga nakuha ni nato gikan sa Comelec. O hinaot unta nga unsay nga ining mahatagan nato og eksakto gitang kasayuran ang unsay nga ining mahitungod ni ining sa umaabot nga next kining registration. Hinaot nga klaro kining giingon nga duna na 900,000 nga nagparehistro. Ubay-ubay lagi di ay daghan lagi ning interesado lagi sa eleksyon mo na pag-ingon lagi nako nga matud pas uban nga kini kunong eleksyon kuno lami kuno kayo lami panis humba lami pa sumba ug unya sa niining paghisgot nato nga miabot na og 900,000 miabot og 900,000 ang bag-ong nagparehistro para sa 2025 election kini matud pas Comelec ato sang hisgutan kining pipila kakalihukan sa mga politiko sab grupo sa mga politiko kay matud pa diri ining atong nakuha nga impormasyon no nga ang acting Sibo sa Pahibaw sa atong napunit sa kolom ni Maricho Villanueva sa iyang kolom mga common sense nga napatek sa Philippine Star. Ang acting kuno Liberal Party spokesperson nga si kanhi senador Senador Laila de Lima mipahibaw sa miaging pipila na kasimana ngadto nga ang iya kunong kauban kaniadto nga senador si Francis Kiko Pangilinan, Bambam Aquino ug ang human rights lawyer Sil Jokno mao kunoy mga kandidato sa oposisyon karong umaabot 2025 Senate election. Sa niining nakuha natong balita, si Dilima mipahibaw nga they are also trying to convince ila pa kuno gikombenser si Vice President Leni Robredo og pipila pa kuno ka mga dagkong leader sa liberal. Mao nga manghinaota. O kini di ba kaya manghinaota nga makapurma sab tuod o grupo ang oposisyon kay niining pahibaw nga atong nadawat matud pa sa tigpababa nga si Senadora Laila de Lima nga sila di ay si Kiko Pangilinan nga baoy Vice President ni Leni Robredo ni atong miaging eleksyon kandidato pa ka Vice President ug unya bana ni kuan ni insengan ining artista nga popular kaayo kinsa to nga ining Si Sharon Kiko Pimentel. Hitler. Pangilinan. Kinsa to? Sharon Cunita. Iya ba na si Kiko Pangilinan? Lagi. Kini lagi si Francis Kiko Pangilinan. Mao kini sila ang kandidato sa ni pagka-Vice President ni Leni Robredo sa miagi. Vice President daga ni Vice Presidente. O kunya gihuna-hunaan ni karon matud pa ni Senadora ni kanhi Senador Laila de Lima nga kini sila maoy managan sab ug makumbinser man sila si Francis Kiko Pangilinan, si Bam Aquino, si Sil Jokno ug si kuan lagi ug makumbinser si kanhi Vice President Leni Robredo para sa LP ticket pagka senador karong 2025 election. So mao kana ang sitwasyon. Naghisgot mangunta nga duna na 900,000
nga nagparehistro para sa 2025 election maton pas kumilik mao na nga ato na lang gisakay sa paghisgot kining mga kalihukan na sab nga medyo migimok na gyud. Doon na nagpaghimok sa kalihukan sa politika. Kay doon na may nag-aying-aying, doon na may nag-interes nga mandagan. Gani doon na grupo nga nagsuroy-suroy na pagkumbinser nga magkuyog sa eleksyon karong 2025. Kay usa sa akong nabatian nga mudagan sab karong 2025 niini nga muin ang term niini mao si Senadora Senador Amy Marcos. Sa ato pa usa sa magpare-elect si Senadora Amy Marcos karong 2025 election. Ato ra niya nang mahihisgutan din kay sa ako na laging giingon og maghisgot manggali ta og politika wa tay dapigan pikas og pikas nga mga pahibaw nga atong madawat dinhi og ipadangat nining atong istasyon ato gyud basahon dili mi madagana kay pero kamo na mo imuhukom haring lungsod. Okay, ngari na ta sa lain na sab nga tinagchip sa mga balita kay ato ning pangusgan pag-ayo ang kusog-kusugo na ito ning atong sa tinagchip sa balita kay doon na tayo daghan sab nga huhisgutan pa nga may kalabutan kining mga importante kayo nga mga nahitabo sa atong nasod nga buot namo sang pasawan ninyo nga naminaw karong buntaga. Okay. Sa pamahayag sa interview nga gihimo karong buntag kang Police Colonel Jean Fajardo, mao kini siya spokesperson sa PNP. Matod pa doon na sila pahibaw nga kadto daing mga Pilipino kadtong interesado nga mukuha lisensya sa armas murag pagkakaron kuana inon ta welcome na gitugutan na nga mo parehistro o mo palit o unya magparehistro sa ilang armas. Gani matod pa ni Colonel Jean Fajardo, hinuon matod pa ni Colonel Fajardo nga ipailawom sa grabing screening ang mga na mag-apply og lisensya para makapanag-iya og armas. Sa ato pa dili sa yun, pero nagitugutan na kuno sa kagamahanan sa gobyerno. Ug niya matod pa padayon namong gihangyo ang mga may armas nga kanabang mga may armas nga gitaguan lang sa ila o apan way lisensya matod pa ni Colonel Jean Fajardo padayon namong gihangyo ang mga may armas nga iparehistro ang ilang armas matod pa. Ug niya ni ay makaingon ko nga ano man ba nga naman nga tinuuray gidi ay nga doon na sa mga grupo sa mga igsuontang Pilipino nga doon na sila daghang armas, lisensyadong armas. Kay matod pa din ang usa di ay ka-gun collector, matod pa nining nakuha natong impormasyon. Nangulikta kag armas, mahimong makapanag-iya ka og 15 ka buok nga ambot lain-lain tingali ni nga klase sa armas. Ug unya makita sab nga ikaw nga gun collector do na kay klarong kahipusan sa armas nga imo uniyang paliton nga imong gikolekta kung kanang gitawag bag armory of arms do na kay kanang dili madali nga makawat nga tingali nga mga armas mao nga matod pa dinhi ang kung ikaw gun collector gikinahanglan ka mahimo ka nga kung gun collector makapanag-iya ka og 15 ka buok armas makapanag-iya ka 15 ka armas ambot lain-lain tingali ning klase nga mga armas ug unya kinahanglan nga doon sa kay klaro nga kahipusan ini nga mga armas kun armory. So kadtong doon ay armas nga gitaguan, doon ay pusil nga gitaguan dila sa ila nga way lisensya karon nga murag bukas na
ang atong kagamhanan nga makaparehistro ka, maayo tingali nga makikita ka sa ug doon na ka may amigo nga mga nga pulis o di ba doon na kay agi nga indon ta pinili sa lungsod nga magkatabang aron paghangyo nga kanang imong armas nga imo lang gitaguan for self defense inyo imo sang kabuhatan og indon ta kakuha og lisensya aron nga madada sa dinimo tagaan kang lisensya with a permit to carry outside your residence. No, hala. Ato ning hisgutan karong buntaga kay buot sad mig makatabang in tao ni adtong pipila ka mga kaigsuonan ta nga nahibaw-an nato nga dagdag armas nga wa lagi lisensya. Mas maayong magpalisensya nganong mahadlok man ta nga labi na wa gid kay record gawas og do na kay dautan nga record maglisod kag yun pagpalisensya. Katapusan nga atong hisgutan karong buntaga dinhi ning atong tulumanon sa paginlabot nga may kalabutan niining purpose no sa purpose kining mga ayuda nga programa nga gi-implementar o gipatuman sa Department of Social Welfare and Development. Matod pa sa record no, sa tibuok Pilipinas ni sa tibuok nasod nga kining programa kunos purpose gibana-bana nga duna nay 300,000 ka mga purpose beneficiary nga mo graduate na niining kanabang di na sila mo graduate na sa purpose kay ang ilang anak ni lapas na sa edad nga angayan tabangan ug unya maayo na sab ang nakagraduate na ang ilang anak o kaha ba ang nakita sab nga video maayo na sab og panginabuhi ang maong gikahisgutan nga purpose beneficiary mao nga gitun-an ni sila gibantayan di sab ni sila nga inig-abot sa kahigayon sa higayon nga medyo maabot na sa edad ang imong anak ug unya ikaw sad medyo huhayahay na wa nakakaayo ka magkalisod mao nga usa ka na sa grupo sa mo graduate sa purpose ug unya ang tuyo sab diana nga kining mga area nga mabiyaan kung kining mag-graduate nga mga purpose banusan sa nining mga bag-o unya nga sa wa maapil sa lista sa una kay doon na manggali gyud say uban nga makapahibuong nga na ako na entayo lisod kaayo wa hinuon maapil sa purpose na ako na medyo huhayahay mo hinuon ko ni natabangan so hinaot unta nga kining pagtuon karon sa Department of Social Welfare nga ilan nang gitun-an pag-ayo kinsa kadtong angayan nga pag-graduaton ug unya sa mga bag-o unya nga magpahibos na sab i-appeal na sab sa grupo sa purpose kadtong yung angayan na nga angayang tabangan kay nagkalisod yun in taon. Mahala, mao kana ang nakuha nato nga tinagsip sa balita karong buntaga ug manghinauta nga ang atong mga kaigsuonan nga nagsunod nining atong tulumanon anaa sab unta kinunta ug doon na manggani sila buot pa pakisayran doon na sila angayan pa nga mahibaw-an sa mga isyu nga atong gihisgutan itawag lang na i-text lang na nga rekanamo kay ato himuan dayon og immediate nga action. Okay, ako lang ipahinumdom sa atong mga kaigsuonan nga kamo naminaw nining atong tulumanon sa panginlabot pinagi sa Lungsuranon Radio Philippines ug inyong mabati sa website sa www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. Okay. Mangumusta na sabta sa pipila nato ka mga kaigsuonan nga nagsunod nining atong tulumanon. No, hinaot nga naa sa maayo karong panglawas si partner Pipi o ang iyang pinanggang kapika si Maribel diha sa Masin. Kumusta mo?
kay hinaot partner nga ana og duna ka may issue nga buot pagkikisgutan din hinining atong tulumanon, libre ka pagtawag anytime partner Pipi tugunon. O ingon man ang akong higala nga partner sa nako kanhi din hinining atong tulumanon nga si Ronnie og nagpaminaw manggali si Ronnie sab og duna mangani kay issue nga buot isgutan og isalbot din hinini atong tulumanon. Feel free to call us. Tawag lang may dire kay amo kadayong resibihon og atong ipabati ang imo unyang mga napunit nga mga kasayuran. Okay. Mupadayon ta nining atong hisgot-hisgot karang buntaga. Ni ay ato nga unsay nga ining nakuha nga mga bag-ong mga impormasyon nga buot nako sa mga pasawan din hinining atong tulumanon. Kay mura manggod og gikinahanglan sa gitingali nga ato ning hisgutan kay mura man og labi na ning mahitungod sa chatsa na kay bato pa nining nakuha nato nga impormasyon ang charter change kon ang Senado murag nakita nga i-junk nila ang chatsa. Murag i-junk kuno ang chatsa. Sibo sa balita nga ato nakuha karong adlaw o nga napati nga atong hisgutan karong buntaga nga napati sa balita kagahapon nga wa nato may hisgutay. Mao kining ang giingon diri nga murag ang nga dili kuno kadaghanan nga mga senador sa Senado murag sakay sa charter change. Sa ato pa dili tanang senador sa Senado murag kuyog sa muuban sa chatsa. Kay matud pa ni Senador Cynthia Villar doon na kuno'y chance nga 7 ka mga senador apil siya o upat ka mga kuan kuno aliado ni Presidente Marcos dili kuno mubutar kuno batok sa giproponer nga balaodon pag-amendar sa usa ka bahin sa economic provision sa atong konstitusyon. Kini matud pa ni Senador Villar o gani ni-claim siya nga they are only after the economic provision. Pero matod pa ni Villar, when they open up the Constitution, wa na kuno'y makapugong. Nobody can stop them from changing other provision, including political portion. So, sila sa day gihapon, doon na sa day mga senador, sama sa dili lang kay kining mga ordinaryong lungsuranon, ang gibatik kahadlok. Kung pananglitan manggani, mahinayon ang chatsa. Bisan pa, o dunay mga pasalig nga ang ilang himuan o kausaban, maura ang economic provision. Bisan si Senadora Villar o ang iyang kauban, murag giingon pa nga, pag-abli ko no, matod pa, they are only after the economic provision, matod pa ni Villar. Pero kung maablihan na kuno, when they open up the Constitution, kinsa pa man kuno'y makapugong nga usbon hasta ang provision nga may kalabutan sa provision apil ang political portion. Dili kuno na maayo matod ni Villar, ni Senadora Villar. Unya dugang ni ana si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III giingon diri nga siya kuno uban sa kung bao kuno sila ka mga senador nakadesider na nga mubutar against batok sa resolution of both houses number 6 sa Senado. Sa atong pagkanang resolution of both houses number 6 sa Senado nga gituuan nga hiusahan sa mga senador nga mo'y katarungan nga
mo'y pagtuo sa uban nga mahinayon gayon ang charter chain. Murag sa pamahayag ni Senador Villar o ni Senador Aquilino Pimentel III nga silang 7 up to 8 other senators, mga 8 sab kuno sila sa kasenador ka murag nakadesider kabubutar against supak sa resolution number 6 sa Senado. Ug unya unsa man to ay mahitabo kanang kang Villar, giingon ni Senadora Villar o ang giingon ni Pimentel, pila na malay mga senador day nga nagpaduyo ni ining tsatsa. Matod pa diri sa nakuha sa dugang nga impormasyon nga atong nakuha. Matod pa ni Senadora Villar, instead kuno of amending the Constitution, the business group wants the government to focus on the effective implementation of ease of doing business law and addressing the problem of corruption. So, deklaro na ni Villar nga ang imbis kuno lagi imbis amendahan ang konstitusyon, ang gobyerno kuno, ang kagamhanan kuno unta, mupokus na lang kuno niya nang giingon nga mupokus lang kuno sa implementasyon sa ease of doing business ug unya mawa na sab kuno unta ning korupsyon. Ambot baka nga mura maghapit ang tanang administrasyon sa kagamhanan nga miagi, murag di man gyud matago nga dunay pipila ka mga korap nga mga opisyal. Ambot doon sa magunsay uban diha nga naniguro nga lang nga makalingkod kay aron nga mapuno ang ilang bulsa. Stop paita. O kunya, gamingon pa dire. Matter pa ni Villar, she maintained the ongoing proposal to amend the Constitution provision of the Constitution that would really make an impact on the economy. Ang noted that efforts to improve the country's economy could be addressed through legislation. Lagi, kay doon na may mga kausaban, doon na may mga gidili sa una nga gibutan sa atong batakang balaod sa 1987 Constitution, pero ilang nahimo o napangitaag paagi nga kahimuan og amendment pinaagi sa pagpanda sa balaod lang, legislation. Nya nganong kaamindahan pa man yun nga mahimo man ini o ipaagi lang sa legislation. O kunya matod pa si Pimentel miuyon kang Villar nga the government could not help would help improve the lives of Filipinos without the need of amending the Constitution. Nga matod pa ni Pimentel, may uban siya kang Villar nga ang kagamhanan kuno makatabang kaayo pag improve sa kinabuhi ug panginabuhi sa mga Pilipino nga wa nay kinahanglan og amendment sa konstitusyon. Ug unya giingon dinhi matud pa diining dugang nga nakuha nato nga impormasyon kay maayo gini nga ato ning tukion pag-ayo kay para nako maayo gyud sab nga ikaw nga naminaw kadamo pagkakaron dili lang kay magpakahilom kundi na kay gituhuan nga ang iyang ideya nga ipabati ipagawas na total dili man na para lang nimo para man na sa kaayuhan nato sa o kaayuhan sa lungsod ug nato nga mga lumulupyo. Unya ni apadere ang giingon diri nga balita. Mga eksperto sa technical, vocational o private school sector imbitahon kuno sa sunod semana sa Senado sa hearing. Kay matod pa dinhi si Senate President Juan Miguel Zubiri miingon nga ang resolution of both houses number 6 nagkinahanglan kuno og boto nga 3/4 or 18 sa 24 senators usa kini mapasar.
sa ato pa silang 24 ka senador aron molusot kanang resolution of both houses number 6 nagkinahanglan nga silang 24 dunay 18 ka mga senador nga magkuyog aron pagbutar aron molusot kanang resolution number 6. Pero og atong hisgutan ang giingon na lang daan ni Villar nga 7 sila sa unya ang giingon ni Pimentel nga 8 sab sila. Ginoo, 15 na sila. Unsaon ang pagkakuha sa 18 nga maoy majority diha sa Senado. Kung pananglitan magali matinuod kining giingon ni Villar o ni Pimentel nga doon na mga pipila nila kung kauban nga mga senador nga dili gyud mukuyog o dili mo pabor sa tsatsa. Sa ato pa dili mubutar yun supak sa resolution of both houses number 6. Okay. Giingon pa ni apadire ang atong unsingan ini pamahayag. Giingon dire just repeal 3 restrictive provision which we want to be out. Maunay pamahayag nga giingon lagi ni kanhi Chief Justice Renato Puno nga matud pa diri atong baliko no aron gyud nga maklaro kini pag-ayo nga dunay mga importante nga mga suhestyon nga gikan sa mga kini si Puno, si Chief Justice si retired Chief Justice Renato Puno usaba ni siya sa nagpanday sa 1987 Constitution. Ug unya matud pa niya dire nga siya may ofrecer og solusyon sa ambiguities kana bang medyo wa kaayo maklaro nga probisyon nga sa wa kuno makalaro kaayo nga probisyon sa atong batakang balaod nga kanang gitawag solution to ambiguities. Siya may offer og solusyon di anang wa kaayo masabti nga probisyon sa atong batakang balaod nga inadvertently committed in the drafting of the 1987 Constitution nga nakalimtan sa dihang gipanday ang 1987 Constitution. Unya matud pa ni katulagi ni retired Chief Justice Puno nga ang kinahanglan lang kuno nga i-repeal na lang kuhaon na lang kanang restrictive provision dili ug unya matud pa niya just repeal the 3 restrictive provision which we want to be out. Puno suggested to lawmakers referring to Article 12 Public Utilities, number 14 Education, and 16 Advertising. Kini na malang tingali yun nahabilin nga tulo ka provision sa atong batakang balaod nga nagkinahanglan og amendment ug maoy tinguha nga usbon sa atong mga magbabalaod. Kining Article 12 sa Public Utilities, Article 14 sa Education, ug unya Article 16 sa Advertising. Akong tan-aw ra ba daghan ang mga educators nga murag supak yun niini nga gihisgutan nga tinguha nga usbon kini nga provision number 16 kining articles 14 sa education sa atong batakang balaod. So manghinaot lang ta nga kining atong paghisgot-hisgot karon nga may kalabutan niining sa tsatsa. Ako moingon na lang ko in advance nga murag way kahigayunan nga mulusot kini. Ug unya splash the pack pa nga warag lahi sa ang tuyo og tubong sa Kongreso na musamot na nga tingali di wa nagyud tsatsa pa nga atong paabuton o gani malipay kayo ta nga unta kalimtan lang usa kini kay og gawas pa sab wa maguntay igo kaayo sa mga pundo nga magamit og magplebisito manggali tungod lagi kay sa report nako kagahapon sa nakuha nato nga
nga kasayuran nga may abot maghapit 15 trilyon ang atong utang. Unsaon pagbay asa ta mangita og salapi nga atong ibayad niana. Ug unya magsigit dako kay gasto sama niini kay ug maghisgot mag-eleksyon na 2025. Pila man sa ka milyon ang magasto ta sa eleksyon. Ug unya og dili ka og isunod ang tsatsa og dili kini magkadungan kay wa magikahigayunan sa akong pagtan-aw nga magkasabot kini ug wa may kahigayunan nga dunay plebisito nga mahimo kuyog sa 2025 eleksyon. Lain na sab nga pundo, pila na sab ka bilyon ang atong gastuon. Asa man ta mangahoy niya ng pundo ha. Mao nga hinaot-unta nga kining tanan nga mga nanghitabo karon sa atong nasod. Mahimo kini mga manlingkod unta ning atong mga magbabalaod. Ug unya ila sang tun-an unta pag-ayo ang insakto gyud nga angayang buhaton nga dili unta maunsaay ang sitwasyon sa atong nasod ug labaw sa tanan masulbad unta unahon unta pagsulbad kining giatubang nato nga mga problema. So naman sa tay oras no. Murag 5 minutes na mo lang. Lisod naman wa naman tay issue pa nga kahisgutan pa nga hisgutan pa nga atong mahuman. Mao nga manghinaot lang ta. Aw ni ay usa no. Ako ning isaad nga ato ning hisgutan ang tanan ugba ka og maayo ugma kini laging illegal recruitment para sa South Korea. Matod pagod dire nga ang Department of Migrant Workers miingon nga mga 66 katao ang gipasakaan og criminal complaint sa ilang kalambigit sa illegal recruitment scheme nga ang gitarget nga nabiktima ang nabiktima mao ang mga seasonal work may kalabutan sa seasonal work program nga mga kaigsuonan nato nga naapil niini. Ang Pilipinas nagtinguha manggod og binding agreement pinaagi sa South Korea para kapurtian ang mga Pilipino nga gi-hire ubos sa gitawag og seasonal work program. Ug unya matod pa ni gingon diri, we are already on track and hopefully in the near future the national to national government agreement that we want materialize. Matod pa si Department of Migrant Workers Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Kakdak Sibo sa balita nga atong nabati. Gagani giingon magud lagi nga dunay broker sa Pilipinas nga giingon nga by counterpart sa ato pa kining anomalya mahitungod ining illegal recruitment dili lang ni kay diri sa ato duna sa sila kakumbuya kuno dito sa South Korea. Mao nga ikaw nga naminaw kanako pagkakaron naminaw kanamo dinhi ning atong tulumanon. Kung duna manggani ing nag-auhag nimo nga pangita dihag igo-igo nga pundo kay mu-apply ta sa kay dunay recruitment ang South Korea para sa seasonal work niya ng ilang seasonal work program. Ato niya ning hisgutan pag-ayo ugma. Ato ning tiwasyon kay wa naman tay panahon. Panghinaot lang ko nga kadtong mga kaigsuonan ta nga nakapaminaw niini nga dunay mga nakabatian nga lagi dunay i-hire nga trabaho nga seasonal program nga i-hire sa South Korea ayaw pagdali-dali mo maayo tingali nga inyo usang tun-an pag-ayo paminawon usa ninyo ang tinuuray nga sitwasyon dili ta mudali og tuo kay tingalig mabiktima na sabta ang gisiguro niana ang siguro lang niana ang inyong kwarta kay murag gipaandam og tagpila to ka 100,000 bato ang inon ta hiring fee pastila no imbes makakwarta ta kitsa na hinay ikwartahan ug dili ta
magbantay og dili magdali-dali ta nga dili ta magbantay sa atong mga desisyon. So hangtod hangtod ugma no sa samang takna ni mo gihapong istasyon. Hinaot nga ina ba to nawa naman hinuon ni. Hangtod ugma samang takna ni mo gihapong istasyon kini inyong higala si Pipito uban sa akong partner si Hitler Tahoy og sa among station sa among station manager si Doreen Wingy Pipito ug ni Engineer Buyet. Kami magpasalamat sa inyong pag-uban kanamo karong buntaga. Hinaot nga kadtong dunay mga buot pakisayran gustong ipaklaro sa mga tinagsip sa balita nga atong gihisgutan, i-text lang kay amo ginang himuan dayon og tubag din hinining atong tulumanon. Sa pagkakaroon hangtod ugma hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning. Mayong buntag Sir Chuchi ug mayong buntag na sa mga kalungsuranon. Magpasalamat na sab kami kaninyo sa inyong pag-view ug pag-like nining atong programa. Ngadto kang Len Rigal, kang Batang Pasay, kang Lanix Lumba, kang Maribit Mercolita, kang Villa Kilantang, kang Jeric Miharis, kang Riva Hibrala, kang Rose Ando Camilio, kang Norma Lord, kang Jinima Daantos, kang Erwin Dayday, kang Nid Cabias Tijano, kang Pip Frances, kang Kotwon Cindy, kang Randy Sagmet, kang Jujuni Hontelia, kang Sirbong Pipito, kang Edwin Codelia, kang Marian Pipito Bobing, kang Yunisa Quezon, kang Rons Casiro, kang Saniboy Bagski Las Cunha, kang Cesar Sakay, kang Ma'am Doreen Pabliti Pipito, kang Leonardo Mata, kang Ali Ninyo Katipay, kang Ariel Latoy Dolls, kang Pereta Lupi, kang Susi Samyon, kang Elmer Gimbal, kang Maria Kataag Ginko, kang Christopher Kanunoy, kang Roy Tan, kang Stephen D.C. Castip, kang Roby Espina, kang Jungson Jongki, kang Rin Rab, kang Hercol Sakay, kang Humer Kilala, kang Oliver Kapaw, kang Rubin Altira, kang Giovanni Payot German, kang Bing Sasidor, kang Helen Bugtay, kang Edwin Dilalamon o kang Darrell Durano. Daghan kayong salamat og may buntag mga kalungsuranon. Okay. Kaninyong tanan nga nagbiyo ka na mo, salamat kayo, no? Inaot-unta nga magkuyog gihapon ta ugma. Ug gani, ug doon na mamoy mga announcement. Buot ipabati, labi na panawagan ngadto sa inyong mga mahal sa kinabuhi nga tuwa sa gawas. Ipaagi lang diha, i-text lang diri sa istasyon kay amo gidayon ng aksyonan ni Hitler. So, kadto sang inyong mga pahibaw nga di ay text lagi nga among nadawat nga di pagyud ako maaksyonan pagkakaron kay nikuha pa ko sa kumpletong data. Ug unya balikon ko kanang mga personal di ayaw lang in town me. Di should be mo intra niya ng personal nga mga isyu o hindi unta isyu nga grabe ang pamulitika di nasad di lang usa mi mo intra niya na. Tinauray diha ko sa politika sa una. Apan karon nga medyo ni pahuway nako, unya mibalik ko nining akong indunta bread and butter kaniadto nga broadcasting. Buot sab nako nga neutral nako, no? Naata sa tunga. Unsay akong pagbati, kinsay akong butuhan inigabot sa eleksyon, ako na personal. Pero ang mga issue nga atong hisgutan dinhi pikas o pikas, wa tay pabor-pabor. Kung maghisgot ko og isyu nga may kalabutan sa administrasyon, ako nang hisgutan. O unya ako sa hisgutan ang mga opinyon o guna-una sa mga oposisyon o duna manggali ipadangat din hinining atong tulumanon. Sa ato pa naarami, neutral mi, naami sa tunga. No. Hangtod ugma sa samantak na ni mo gyapong istasyon. Kining inyong higala Chuchi Pipito mayon. Salamat og hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning.